Alright, sa akong birthday karon, mandala sa ice cream, mahigala o kanampan. Namin sa mong kwarto, gubot kayo mong kwarto. Gubot kayo. Alright. So, money, mandala sa ice cream karon mga isunan. Kay ato po tagado ko lang ato kagalingon. Ganda ba? Ice cream na malamig. Og pan. Ikaw, boss? Oy, salamat o sa timbaya sa ako karon Adlaw, sa ko Adlaw Natawhan karon Adlaw. Si Ken Lorito may gabi, ko si John Big Pusod may gabi. Si John Big Pusod, no, si Melvin Colonia. Jeff Song may gabi. Melvin Colonia. Pa-shout out daw siya ingon ni Ken Loreto. Mga igala. Si Nicholas Tubog Tuban. O yung mga onda ninyo mga guys. Kining ginagmay nga handa karong mga tungura. Diya sa Osaka Hotel. Alik dari Nicholas. Wala, okay. Mayang gabi tanan. Kumusta ba niyang papalikasi kay happy birthday to Odd Camp Police Major Pumarejos nga si Police Major Francis Renz Talusig nagsa ulugpod, no? Ang hepe sa Mabulo Police Station nagsa ulugpod si Adlaw Natawhan karon Adlaw, si Police Major Francis Renz Talusig. Si Attorney Alan Piluton ang head sa LTFRB, no? Nagsaulo po sa iyang Adlaw Natawhan karon si Kanhi Bomboradio Bombo Mary June Bilasawa nagsaulo po si Adlaw Natawhan karon og si kasamang Paul Lauro nagsaulo po si Adlaw Natawhan karon Adlaw. Bay bawang. Jud Amancio, may gabi da, bay. Dadas buhol ito ko, manya, gubot yung kwarto. Muna. No? Gubot yung kwarto, pa sila may gala. Oy, si Mac Hens Ganape, shout out kuya from Bohol. Asa mga sa Bohol karon? Si Ken Loreto may gabi mo da. Mga tanyo ice cream. Pan. Pan, boss. Okay. Pan. Mga tagpaan ka mga igala. Okay. Pan taron. Sa mga uway gibuhat karong adlaw, happy Tuesday kay tanan. Tagpad ani. No? Wasa tayo ng mga balita ron ng mga alarma kay ano sa Tagalog kaning pahinungod ang atong kagalingon mga igala. Ano, o salamat sa kong inahan karong adlaw karong adlaw no nga magkaroon adlaw murag subalo sa ko nga ako gipagkatao mas mayo o mapasalamat mo ang katong nag-birthday boss nga pagwas gali ang birthday matulog sing adlaw pasalamat mo na.
Mani. Well, from Valencia, Bohol, si Mark Men's Ahens Ganapi. Si Bat Robs. Kasi may nas Bohol dia, nga nas Panglaw karon. I-chat ko ninyo. Lamig ang ice cream lamig kayo. Ng mga gala. Chicheria. Gubot yung kwarto, no? Yeah. Miles out din Deus, maybe. Jerome Sanchez, maybe mo ya. Mga kanta ninyo. Stay tuned mga bay. Kay kausap ha. Yeah, salamat kayo sa pagtalaw karong adlaw, agar gabi na. Dining kuan. Dining karong kagabion sa adlaw nga Martes. Happy birthday to me. Mga gala. Salamat kayo, mga ibigay ng tanan.